Wala ba nimo nakita unsa ka anindot ang ginama sa Ginoo? Unsa ka linom ug unsa ka maayo. Apan imong gisayangan ang imong kaugalingon sa mga butang nga walay hinungdan. Tan-awa ang imong palibot, gihan-ay tanan sa Ginoo alang kanimo. Pero ikaw nisimang ka sa lain nga dalan. Panahon na para mobalik ka kaniya ug sa dalan nga maayo. Ayaw pagduha-duha kung dili buhat lang sa mga maayong butang. Kay kanang tanan nga anaa sa imong hunahuna, imo kanang maangkon para ikaw mulambo ug mabuhi niining kalibutana.